higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitaas-an sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion sa gihapon kami magapasalamat kanimo, magahatag mga pagdaig sa imong pagkadiyos. Nining taknaa, ikaw magapanalangin unta ni ini nga programa o kining estasyon. Nga pinaagi ni ini nga programa, imong panalanginan nga magdala kinig daghang mga kalag nga makapangalaga diha sa imong tiilan. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw. Hinaot pa nga pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Ikalipay namo og pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan ato ng basahon ni kay Sir maayong buntag. Amo gyud paningkamutan nga karong gabi makabati mi sa inyuhang i-discuss kay ang ako nga igagaw na membro masad-an ng punduka ug maulag gina wa sila'y pagtuo nga Dios si Kristo. Unya katawa man gyud mi kay ang inyong programa Bible based unya ngano nga pasanginlan mamo nga nagsunod mo sa doktrinas Katoliko. Ha. Akilang wa na iko na wa ginay, there's no big deal kung ilan ng pagunahuna og pagsabot nga ingon niya na. Pero importante nga ang kamatuoran napalanog din sa atong programa sa kanginan, no? Okay, niya patay basahon. Maayong gabi kaninyo, Brother John. Ang amo lang ikalipay mao nga bisan pa taliwala nga naay mga taong magsupak sa kamatuoran pero inyo gid mapabarog ang kamatuoran bisag naay taong mosupak sa kamatuoran. Yes, sakto ka. Kay di amasan ng mga punduka dres amo mga close-minded na. Sakto gyud ka nga ang ila pangatarungan pero walay kamatuoran. Okay, salamat kayo, no? Okay, niya patay basahon, sir. Mangutana lang pangutana man ni. So ni atay kuan katong atong gisgutan kagabi mahitungod sa kuani on air, no? Basi na lang itugot pas Ginoo. God has 1,000 ways for us for which you know nothing. Wa ta kay bawog unsay may mong special plan sa Ginoo parang unar. Pagkakaroon, inon ta ligon samas batong bantilis ang iyang baruganan pero wala tay mahimo kung ang Dios magakinahanglan nato. So dinis atong programa sa kanginan ato gyud nga ipasabot ang kamaturan gikan sa balaang kasulatan. Well, mas Brother Libby, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Isaw nga imong malili sa diha atong monitor aron atong mahibaluan kung diing lugar o dapita nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, Brother Isaw? Okay, daghang salamat Brother John og sa makausap pa mayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kaiglan mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our Hope. Sa bisan asa man kamoron nga aspito nagsunod og nagsubaybay niini nga atong programa sa radio broadcast or sa atong live broadcast kinasing-kasing kamo gina-welcome dinhiya sa atong programa mga kaigsunan
Nya nining ato nga ginahimo karon nga live broadcast ato nga nakita na nga atong mga kaigsunan nga nagpadangat silang mga mensahe ni Brother Sonny Sumayang, Sister Ginaline Lumuntad, niya mensahe mayong gabi sa tanan, ni Pods Brother Richard Burden Villarde, mayong gabi mga kapaglaom, ni Pods Brother Rufino Moreno, ni Pod nakig-uban kanato ang Riverside FM Cebu 93.2. Ang iyang mensahe on air na diri mga brad. So salamat ninyo din ha mga sir sa inyo nga pag-hook up sa atong programa. Maingon man kang Pastor Joel Tirana sa inyo nga pagkiniang ngayon ta connect sa atong program da nga nanagay kay gayunan nga ang ato pong programa malabyog sab din ha bahin sa banda bahin sa South. Niapod si Nanay Julieta Tagalog, niapod si Sister Sina Rose Vlog, mayong gabi po, naminaw si Lolo Doro ug Lola Ophil. Trina kay ang gisulting giingon nga iwali ang maing balita sa tibuok kalibutan nga maga tudlo kanila tudlo unya gisgutan maga tudlo basa og tudloan gani nimo makasabot na unya kinabuhian niya nang iyang gikatudlo kana okay na kay bisag dako pang tao na tigulang na unya dili pod dawaton di pod sundo nang gikuan dili man sad na advisable nga bautismuhan. So thank you. Niya Pods Brother Ronilo Itang, mayong gabi na sab kaninyo Brother John, Brother Isaw, kay Libby, mayon sab sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nagbiyo ning programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So mao pa niya atong nakita mga kaigsunan nga nakahimos pagpadangat silang mga mensahe. Nya mayong gabi dayno sa atong mga kaigsunan dinha sa San Remeo Church. Nila ni Brother Elvis Peritos og ni Sister Jingjing. Mayong man suban natong mga kaigsunan dinha nya mayong gabi sa ni Ma'am Elisa Bilyastiki. Mayong gabi ni mo ma'am. Naibawagid mi nga naminaw karon sa ato nga programa. Nya dinha sa tambungon ni Brother Remis Sigarino ug ni Sister Inday sa ato sa mga kaigsunan dinha sa kini ang tambungon Seventh-day Adventist Church. Mayong gabi inyong tanan mga kaigsunan. Sa ato sa mga kaigsunan dinha sa Kamansilis day nila ni Sister Belen Hista o sa nila ni Sister Judian, ni Sir Paul, ni Sir GC Argawanon o sa ato pang ubang mga kaigsunan dinha mayong gabi ninyong tanan. Anya wala naman tayo nakita pa nga nadugang nga mensahe alas pagpares tong programa ang panahon na ihatag diya kaning Brother John. Okay na kay basahon diha Brother Libby. Okay, ngayon pambasahon. Mayong gabi Brother Libby o Brother John, pirmi jud kong maminaw sa programa ninyo bahin sa pulong sa Ginoo. Katabi ko pa ang Bluetooth. Salamat Sister Valentina Bagani. Okay, mayong gabi nimo Sister Valentina no diya sa Libho. Og tanan diha sa Libho nga naminaw karon. May guman gusto masilingan dos mabuli atong pasalamatan sila si Brother Mulo Ilanan, mga Ilanan family diha na naminaw sa ilang sound system. O niya naglanog-lanog po diha kang Brother Eric Sinoy. Tanan diha mga silingan kutob sa namati diha atong gina-welcome karong gabi na o si asabisan asa mo na himutang karong gabi na nga naminaw mo sa mga lanog sa sound system yung masilingan mga nagtan-aw sa ato nga live broadcast sa tibuok kalibutan kabong tanan amo nga gina-welcome karong gabi na. Okay, akong ibalik panahon ni Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby. Mayroon mga higala, wala naman tayo nakita pa nga nadugang nga mensahe alang sa pagpanas tong programa. Ang panahon na hatag di kanong Brother John. Okay, kadtong kagabi mga higala, mahitungod atong kuani unar kay mo montoy atong gitubag gyud to, mahitungod man tong Trinity unya ato tong gitagaan og panahon sa pagpasabot. So sa tibuok na tong programa og sa reaksyon ni unar wa tay nakita dito nga duna siya reaksyon sa Trinity. Diri siya ning react nga parihag doktrina sa Katoliko nga Diyos si Kristo unya ang iya tong reaksyon kung si Kristo ang nagbuhat sa kalibutan unsa naman lang di ay ang amahan. Ingon ni ana ang iyaha nga kwan. So Brother Unar may gabiin mo diha uban sa imong pamilya. Unya pwede ba nga kaning ako hangyo ra niha
Pwede ba nga diha sa imong puloy-anan magampo kas Ginoo? Total Biblia man ni ang imuhang gipamatian. Mutubag ra gyud ang Ginoo nimo. Naagi mga pamaagi ang Dios kinabuhi nato nga unta ang mga butang nga imong madunggan ug mabatian dili magpaibabaw ang imong tinawhanon nga pagbati ug huna-huna nga masirhan ka sa imong pagbati nga murabag mo paibabaw ang imong garbo nga dili gid ka gusto magpabali bisan ginaog nakasabot ka na. Biblia man ni atong gibasihan. Pwede ba hangyo ra man ni wa may mawa sa imo. Sulay kuno pag-ampo ang Ginoo nga Ginoo pasabta ko ug dad ako sa hustong dalan sa pag-ilag pagpangalaga diha nimo. Hope nga imong dawaton ang akong hangyo o ang Dios maghatag og special nga pagtagad nimo lalo na sa imong kalag. Well, adto ta. Kung natong basahon ang Juan Kapitulo 5 versikulo 39. Matod pa ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon nya kalom na. Ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Malinaw man siguro brother on aro basta nang naminaw nga ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Busa kung unsay nasulat o gipamatuod dinhi sa kasulatan, wala man siguro tay angay nga musupak ta kay unang-una sa 2 Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kung unsay gistudlo dinhi sa kasulatan ato nang dawaton. Ha? Kagabi nag-challenge ko kay naghisgot man ka og Griego brother on R. Asa og diing dapita sa Griego nga nagpasabot nga si Kristo dili Dios ug unsa man ang insakto nga salin nga Biblia nga nagpamatuod nga si Kristo dili Dios. Please brother on R, tabangi ang mga tao nga naminaw sa itong programa sa pagpasabot sa kamatuoran bahin ining mga butanga. Asa ug unsa ang salin sa Biblia bisan pag Griego kay di may Griego diri awa lang na kumadaron pero naay kananaang nabis Hebrew and Greek nya naay interlinear sa ato Hebrew and Greek gihapon. So ug unsa man nga mga original nga salin sa Griego ang imong gipangita naa unsa din diyan ay di ay Aramaic, naapoy Spanish, naapoy kanang kinatsila. Nagtinil lang gid may aning mga salina sa Biblia kay may panahon magud nga ato na nga mapangitaan og dugang nga pagtuon. Karon, kung mahitungod ni ining nakulangan ka sa pagtuo nga si Kristo maoy nagbuhat sa kalibutan, dili gid ka namo pugson nga amo kang dad-on patuhoon sa mga butang nga gisulti dinhis balaang kasulatan. Niya sa kong kamot brother on R og ikaw nanood ka man gyud karon sa Facebook, ato ning basahon dinhi sa gihisgutan dinhi sa The Living Bible sumala sa Juan Kapitulo 1 versikulo 1 ngadto sa 3. Mao ni ang gipasabot dinhi brother on R, mao na lang ginay imong makuang kay magtago ka man sa imong kaugalingon di man ka magpaila. So ingon ini matud pa dinhi, before anything else ako nagtuo ko brother on R nga ikaw dunay ambot og nag-eskwela ka ba didto sa kananaang og na kahuman ba kag kananang BSM, Bachelor of Science and Ministry dito sa New Era University. Kung naa man ka pananglitan lang, naa kay posisyon ug naa kay profesyon, ayaw gyud tamaki og usiki ang imong posisyon ug ang imong profesyon. Dawata ang gipasabot dinhi sa Biblia aron panalanginan kas Ginoo nga kung unsa ka man karon iyagi kang inaton paingon sa itaas ug way makapugong na basta ang Dios mao nay mohimos kinabuhi sa tao. Niyo gisgutan dinhi. Before anything else existed, there was Christ.
Ako lang ko ano na kinini ang brother Unar kay di man gyud magkalibil ang tao nya naa magay mga bata na minaw ra pod. Ngingo din before anything else existed. Sa wala pa ang tanang ang bisan unsang mga butang nagalungtad, there was Christ. Diha na si Kristo. Sa wala pa ang tanang mga butang nga nagalungtad. Diha nang daan si Kristo matud pa dinhi there was Christ with God uban sa Dios. Unya dinhi he has always been alive and himself God. Sabdan gina nimo brother Unar kay ug di lang ko masayop naagig kay profesyon naapog kay posisyon unya imposible pod nga duwa nimo ni masabti. Nagini he has always been alive and himself God. Nya gingo din he created everything. There is nothing exist that he didn't make. Matud pa din nga gibuhat ni Kristo ang tanang mga butang ug walay mga butang nga nagalungtad nga wala niya gihimo. So malinaw man siguro. Unya ayaw na lang question na ang Biblia. Matud mo kung si Kristo ang nagbuhat ta ng mga butang unsa naman lang di ay ang amahan. Aw natural. Amahan paghapon siya. Pero ang importante nga gipamatud-an dinhi sa Biblia na si Kristo Dios. Si Kristo ang nagbuhat sa tanang mga butang. Karon ni kung atong tan-awon gid ni ang gisulti dinhi sa Contemporary English Bible sa Herbiohanon 1:8 nga hinidagan ra ba kag Griego kay lagi ang trono Dios tagsa ra man sa nang paghunahuna brother Unar nga ang trono Dios. Nag-ingon dinhi nga matud pa nga but God says about his son. Apan ang Dios nagaingon mahitungod sa iyang anak, you are God. So malinaw man brother Unar. Busa ang kamatuoran kay matud pa ni Kristo kamo nagasus Juan 17:17 matud pa ni Kristo kamo nagasusis mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Busa malinaw nga ang balaang kasulatan gipamatuod nga si Kristo Dios. Unya si kinsa man ta nga mulalis sa mga butang nga niya nasulat sa kasulatan. Mao bitaw na nga sa diha nga maningkamot ka paglubag sa kamaturan, muhimo kag pangatarungan nga wa kay ikapakita nga ebidensya nga naa kay kamatuoran. Pulos lang pangatarungan. Kamo karon naminaw diha higala, ayaw ipairal sa inyong hunahuna o kasing-kasing ang pangatarungan, ang ipairal ang kamaturan o ang kamaturan ning lutaw nga si Kristo Dios og unya siya mao ang nagbuhat sa tanang mga butang. Before anything else existed, there was Christ. Unya gisgutan ato ning basahon is the word of God unsay gisulti dinhi. Apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya, ang imong gingharian o Dios. Unya gidagan nimo ni Brad Unar o Griego, pwede ra. Pero ipakita ko no sa Griego, unya palihog ko no, i-research ko no ni ang pulong sa Griego nga krios, og unsa ni ang krios, og unsa sa pod ang seios. Aron nga madali rang gid kaayo nimo pag-compare. Kunya dingaw din apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya ang imong gingharian o Dios. Mao na gisulti ngadto sa iyang anak nag-ingon siya. Unya 100% imong gituhuan nga ang amahan Dios, dili lang kamo tuo kang Kristo nga Dios. Pero unsa man ang pagtuoha nga naa nimo nga nituo ka nga ang amahan Dios unya ang imong gituuhan og giilang nga Dios, dili man nimo tuuhan ang iyang gisulti. Apan ngadto sa iyang anak, siya na ikaw nag-ingon dinhi, nga iyang anak nag-ingon siya ang imong trono o Dios. Unya ang gidugang pagsulti dinhi nag-ingon sa Dios ug midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak. Dili ka gyud makaingon gyud nga
may unsa pang pasangil nimo ani nga may laing tao o persona nga imong ka butangan sa pangatarungan nga way kamatuoran nga dili ni si Kristo ug ang iyang amahan. Nagingon din ug midugang siya pag-ingon ngadto siyang anak, ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Ingon ni ana kalig-on, ingon ni ana ang konkreto nga kamatuoran nga pamatuod sa balaang kasulatan mahitungod kang Kristo ug kini gipamatud-an sa amahan. Gagimugna matud pa dinhi ug midugang siya pag-ingon, ngadto siyang anak, ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Kana mga pamulong na sa amahan din ang amahan imong giila o gituoan nga Dios apan makapatingalag makapahibulong sa gipamulong o gipamatuod sa imong giila nga Dios dili ka motuo. Kay anha ka motuo sa doktrina sa tao nga nagkapangka-pangka sa iyang kinabuhi. Kay daghan man ang relihiyon nga iyang giagian, usa pa na katukod sa relihiyon ngani ang katapusang relihiyon nga iyang nabiyaan tungod sa rason ug hinungdan nga natiwalag siya ang Seventh-day Adventist. Usa pa siya ning mugna ni buhat og laing relihiyon mo na nga may relihiyon nito nga niadtong July 27, 1914. Okay, klaro man siguro, Brother Onar. Karon, kung ato pagyod nga tan-aw dinhi ang dugang pa nga kamatuoran nga ang kalibutan buhat sa kamot ni Kristo. O gunya kung imong basahon sa Henesis 1:1 sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Ang Dios ang nagbuhat. O gunya ang pamatuod sa amahan siyang anak sumala sa gihisgutan nga bersikulo nga ang kalibutan mugna o buhat sa imong mga kamot. Unya, unsao man ninimo pagtuis ron nga kamatuoran. Aw hinuon tuison pinaagi lang sa pangatarungan pero wa gid kay kapakita nga kamatuoran. Wala ko pang basahon dinhi, Brother Onar. Hinaot nga sa dako nga pagpaubos imong dawaton ng pulong sa Dios. Pero magdumili ka gyud, aw naara na sa imo, no? Kung atong basahon dinhi sa gihisgutan sumala sa gihisgutan sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 15 paingon sa 18 ni aton tan-awon ragod nag-ingon sa 1:16 naging kay pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang. So kini nagpasabot ni sumala sa Juan 1 nga atong gibasa, before anything else existed, there was Christ. Gingon dinhi, kay pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang. Diha sa langit ug dinhi sa yuta, makita ug dili makita, mga lingkuranan nga harianon o kagahom o pamunuan o pagbulutan. Ang tanang mga butang gibuhat pinaagi niya og alang kaniya. Malinaw, nakaron niya. Kay aron madugangan pa ba? Siya mauna sa wala pa ang tanang mga butang. Gisgutan gani itong gibasa, before anything else existed, there was Christ. So maning Ginoo siya mauna sa kananaang siya mauna sa wala pa ang tanang mga butang. Ug diha kaniya ang tanang mga butang gipakupot. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Kalom. Karon niya, si Kristo ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Karon pag word ra ba nga iglesia, inyo na gisabot dayon nga kamuna. Pero tan-awa ang ulo, unsay nakinaiya og nabatasan. Sumala sa Lucas 4:16 ug 31 sa The Living Bible, every Saturday si Kristo to as sinagoga, pero kamo every Sunday. Unya si Kristo ang ulo, na kinaiya niya matag adlaw ipopulit as sinagoga. Unya siya ang ulo sa lawas nga maong iglesia. Lisod man na, Brother Onar, nga magbuhag ang ulo ug ang lawas kay mura nag-unga-unga. Matupasuban anananggal. Di ba? Karon niya din siya mauna ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia.
Siya mao ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha sa tanang mga butang siya mahimong kinalabuan sa tanan. So mo ning gisgutan. Si Kristo diha nang daan sa wala pa ang bisan unsang mga butang sa kalibutan. Mao nga nagpamatuod si Kristo sumala sa gihisgutan sa Juan 17:5 nang siya amahan. Pasidunggi ang imong anak ni anang kadungganan nga gihuptan ko uban gayud kanimo sa wala pa ang kalibutan. Munang giingon nga before anything else existed, there was Christ. Kay diha na si Kristo nakig-uban sa aman sa wala pa ang tanang mga butang sa kalibutan. So malinaw, Brother Unar, uban sa nang naminaw nga Jesus, He is the Creator. Karon adto ta. May tungod ba ng pag-question nimo sa Seventh-day Adventist tungod kay ang Roman Catholic nagtuo nag-ila nga si Kristo Dios unya maopoy amo kay sunod-sunod rami dili na insakto nga panghuna-huna og pagsabot nimo Brother Unar. Kay ang among gisunod dili man ang simbahang Katoliko ang niya gitudlo sa Biblia. Gipamatud-an man sa Biblia nga si Kristo Dios. Anaw kam nga imo mang iduot na dito minugsunod sa Roman Catholic Church. Kung imong basahon, tan-awa ra gud unsay gisulti dinhi sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 20. Paminawa aninaga pamalandunga bawat lusok sa mga pulong Brother Unar uban sa nang naminaw. Nagingon sumala sa gisgutan sa bersikulo 1 kanang 20 sa ikaduhang Pedro, nagingon tungod kay wala may propesya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Again, tungod kay wala may propesya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios nga minanduan sa Espiritu Santo. Well, malinaw nga nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios nga sila minanduan sa Espiritu Santo. Karon doon na ba'y mga pagpamatuod ni ining mga tao nga mga balaan nga minanduan sa Espiritu Santo nga si Kristo Dios? Yes, doon na. Kung atong basahon din sa gihisgutan, sumala sa Roma kapitulo 9 bersikulo 1 og 5 unsay gihisgutan dinhi mga kaigsuonan. Unya, salamat sa inyong paghatag og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Sa Roma kapitulo 9 bersikulo 1 og 5 matud pa ni Apostol Pablo. Nya si Apostol Pablo malinaw nga maila nato nga balaan pod sa gibasa nat gisgutan natong bersikulo tungod kay wala may propesya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao na nagpanulti ang mga balaang tao nga minaduan sa balaang Espiritu Santo. O niato ko nung basahon ang gipanultis mga balaang tao nga minanduan sa Espiritu Santo kung nagsulti ba sila nga si Kristo dili Dios. Niyo, sumala sa gihisgutan sa Roma 9:1-5 nagingon, magsulti akog tinuod diha kang Kristo, kalom. Hinumdumi Brother Unar uban sa tanang naminaw, kapag ang tao dili na gani mutuo sa tinuod, ang iyang tuhuan ana ang bakak. I repeat, kung ang tao dili na gani mutuo sa tinuod, ang iyang tuhuan ana ang bakak. Akong balikan, magasulti akong tinuod diha kang Kristo, dili ako magbakak, ang akong tanlag magasaksi kanako diha sa Espiritu Santo. Nahisgutan na sad. Magsulti ko siya tinuod mahitungod kang Kristo. Kunya dili gud siya magbakak. Naon sa may gisulti ni San Pablo kay lagi ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Niato ko nuning basahon ang gisgutan sa 5 nagingon. Nailaha ang mga patriarka og gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao, na tao si Kristo nga mao ang Dios nga anaa sa ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kahangturan. Amin. Tanawa, na tao si Kristo
nga mao ang Dios. Kini kamatuoran gyud ni Brother Onar, unya ayaw og sapawi sa imong pangatarungan kay kamatuoran man eh. Pero mga tarungan ka 100% okay mi ana, pero ipakita lang ang imong pangatarungan dunay kamatuoran. So malinaw nga si Kristo Dios. Unya ang mga balaang tao na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo, gisulti ni San Pablo nga si Kristo na tao nga mao ang Dios. Meaning, ang Espiritu mo'y nagmando niya nga iyan ang isulti kay minanduan man sa Espiritu Santo. O kung atong tanaon ragodo. Sumala dinhi sa sa Juan, Kapitulo 20, versikulo 26, ngadtos 29, kung unsay gisulti dinhi, matud pa dinhi. Sa kinini ang Juan, Kapitulo 20, nya versikulo 26, ngadtos 29, kung unsay gisulti ani akong basahon. 8 kaadlaw tapos niini ang iyang mga tinun-an didto usab sa sulod sa balay ug si Tomas uban kanila. Ang mga pultahan tinakpan apan sa Jesus mitungha ug mitindog sa ilang taliwala ug miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Ug siya miingon kang Tomas, ihikap dinhi ang imong tudlo ug tan-awa ang akong mga kamot. Ambi ang imong kamot ug ipasulod kini sa akong kilid. Ayaw na ni anang pagkadili matinuohon, hinunua magmatinuohon ka. Nganuman nga sa tanang mga bahin sa lawas ni Kristo, diha man ang sentro ni Kristo, ang siya ambi ang imong kamot, imong tudlo ihikap sa akong kamot ug sa akong kilid. Tungod kay niadtong panahon na sariwang-sariwa pa, ang agis dinughangan sa bangkaw, sa kilid ni Jesus, kay 3 days good siya. Unya na banhaw. Sariwa pa ang linansangan sa kamot ni Jesus. Ambi ang imong tudlo. Unya nag-ingon dinhi sa 20 kanini ang 28, og si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Kining bersikulo ha, Brother Onar, for how many times sa nagkalain-laing mga lugar o dapit nga mahitabo nga naay debate, tagsara, dili gid hinuon pirmi, pero tagsara nga di guni maisgutan ng bersikulo ha. Pag ingon ni Tomas nga Dios ko, Ginoo ko, nasayop si Tomas uwa sa rason nga ako, I don't know kung mao bay imo, pero akong nga nakuratan, nakalitan si Tomas. Then ang follow-up question, ipalagay natong nakuratan ug nakalitan si Tomas. Sa pag-ingon niya Dios ko, Ginoo ko, nasayop si Tomas o wala? Wa pay mayon laki ana sa mga kauban ni Brother Onar nga nakahimo pag tubag niya na ora mismo diha sa publiko. Karon sa pag-ingon ni Tomas nga Dios ko o Ginoo ko, gibadlong ba siya ning Tomas? O gibadlong ba siya ni Ginoong Hesus? Bangon niya Dios ko, Ginoo ko, sama pas pagbadlong ni kuan sa Espiritu Santo sa kang kuan pagsimba kang Pedro, ni Cornelio sumala sa buhat Jis. Ingon ni Pedro, ay nagbuhata kay ako tao. Karon sa pag-ingon ni Tomas nga Dios ko, Ginoo ko, gibadlong ba ni Jesus si Tomas nga tao ra ko, dili ko Dios? Ipadayon na basa, nag-ingon sa 29. Og si Jesus miingon kaniya, mituo ba ikaw tungod kay nakita mo ako? Dalaygon kadtong wala nagpakakita ngani na nagpanuo. Naparihara ba ta, Brother Onar, wa ta kakita? Ang disbintaha ra gyud, og ang bintaha nato mao nga nituo ko ako kakita, pero nituo kong Kristo nga si Kristo Dios. Ikaw wa kakakita pero wa sa kamutuo nga Dios si Kristo, magkakaiba lang. Pareho tang wa kakita pero magkakaiba ating ang panindigan nato sa buhay. So malinaw din ni Brother Onar ang mga pamahayag sa balaang kasulatan. Nan og imo paggudning ipatigbabaw ang imong pangatarungan, dili mi ana magkikialam, apan sayod ang Dios nga ang kamaturan na paabot na diha sa imuha nga dalunggan. Well, muhunong usa ko ni ay importante nga bahin. Kinini ang ako lang ning i-insert kay wa man ni nagkinahanglan og more on explanation sa Bible. Nagingon din hiyo, Sir, naa kay gipamulong nga usahay di ko kasabot. By the way, si Nestor Orsabia di ay ni. Kana bang imong giingon
nga maghinungog-hungog na bag-uhan man ko ana unsa di ay na, sir? Okay. Salamat, Brother Nestor Orsabia. Pareha ba sa pulong nga nagpalingog-lingog? Ang pulong nagpalingog-lingog, but pasabot, nakabati na, pero wa, nagpapanggap nga wa kabati. Nakabati, pero nagpapanggap nga wa kabati. Muna'y nagpalingog-lingog. Palingog-lingog lang ba? Lingog-lingog. Kining maghinungog-hungog, lahi ng hungog o maghinungog-hungog. Kay ang tao nga hungog, dili na kasabot. Ang word nga maghinungog-hungog, nakasabot na, pero magpakunwari nga wa kasabot. Muna ingong maghinungog-hungog. Lahi man ang hungog o maghinungog-hungog, ang hungog di na kasabot. Bisag usaw pagpasabot, kay hungog gud siya. Pero word na ganing maghinungog-hungog, nagpasabot na nga unsa man. Nagpahungog-hungog, maghinungog-hungog, nakasabot siya, pero dili lang gyud musabot. Munay naghinungog-hungog. Kay ang hungog di kasabot. Unya, kay di man siya hungog, munang naghinungog-hungog, kunwari wa siya makasabot. Munay akong punto diha, Brother Nestor Orsabia. So salamat, Brother Nestor, sa imuhang pagkuan diri batin sa atong programa. Well, ato nga padayunan paggamay. Ang mga balaang tao na nagpanulti nga sila minanduan sa Espiritu Santo. Igo na ang confession, mga pagpamatuod ni Pablo, magasulti kog tinuod mahitungod diha kang Kristo. O mo na gisulti. Unya, ang iyang gisulti mahitungod kang Kristo, nga si Kristo na tao nga mao ang Dios. Og tungod niya na, Brother Unar, og sa tanang naminaw karon, naara na sa inyo kung ang kamatuoran inyong pulihan sa inyong pangatarungan. Ang gisulti sumala sa Santiago 1:21-22. Kanunay kunig ginahisgutan sa kanginan ning tekstuha. Busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop. Tanawa, ipadawat dili pa sa likway. Unar. Hinaut pang madawat nimo ang pulong sa Dios. Ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ipadawat ang tinanom nga pulong arang makaluwas kalag. Ang pulong sa Dios nagpamatuod nga si Kristo Dios. He is the Creator. He is God. Mo nang gisgutan. Unya, nagsulti dinhi sa 22, hinoon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo ini nga sa ingod ginalimbungan kamo sa inyong gilambungan ninyo ang inyong kaugalingon. Ipatuman ang pulong sa Dios, ipadawat, patuuhan. Hinaot pa nga ang tanang mga naminaw karon, malamdagan sa gasas Espiritu Santo nga inyong masamtan ang mga pulong sa kamatuoran. Sa adlaw sa pagbalik unya sa Ginoo, kitang tanan maghatag og himaya ug dungog alang kaniya. Si Brad Isaw maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot ug natin-awa na ninyo nga mga hunahuna. Brad Isaw. Okay, daghang salamat, Brother John. Salamat sab sa kang Brother Onar sa iyang reaksyon kagabi. Natay nahimo karon nga topiko. Sa dili pa ta mohatag og dugang pagpasabot sa pangutana or sa reaksyon ni Brother Onar sa atong program kagabi, ato sa nimbasahon ang napuno nga mensahe niya si Sister Chil Notario Aragon. Mayong gabi kanyang tulo diha sa station. Naminaw na pod mi sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa, Brother Isaw. God bless. Niya pod si Brother Alex Orhel. Mayong gabi ninyo, sir. God bless sa tanan. Okay, Brother Alex, thank you so much for watching. Nag-view ko kaninyo si sir si Alex Orhel ni. Thank you so much, sir, sa imong pag-view sa atong program. Niya pod si Sister Erlinda Estaura. Happy midweek to all. Una sa tanan kaninyo diha sa station, sir. Ug ingon man usab sa tanang mga naminaw ug mitan-aw ning among programa sa kahanginan. God bless. Niya pod si Sister Lia Muñez. Pareha man sila Domingo
sila misunod sa Katoliko dili ang Adventist kay Sabado man. O imuro ba ning kauban sa una, Mother? Ha? Salamat nimo diha sa Manila sa imong pagpanood sa program. Kauban kini nimo sa una. Meaning abnormal dili man kasabot bisan unsaon pagpasabot aw laktod aw abnormal. Salamat Sister Lia sa imong kini ang nonta reaction or contribution pod sa atong program nining gabi na. So mga kaigsunan ngadto tas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana. No, bahin nining reaction lagi ni Brother Unar or Sister ba ni kay hidden manggod kayo yahang kini ang information. Brother gina kay dili ingon ana ang kuan sa ang planudo o inana ka planudo ang reaksyon sa usa ka babae. Laki gina siya. So ngadto ta mga kaigsunan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana. Nahimo man gud ni nga ingon ani ang reaksyon ni Brother Onar sa ato nga program tungod kay sa ilang pagtulon-an wa gyud sila magtudlo nga Dios si Kristo ug labaw tanan di pud sila modawat sa pagtulon-an nga Trinity tungod kay kung modawat ug motuo sila sa pagtulon-an nga Trinity molabas man nga Dios si Kristo. Pero kining mga butanga mga kaigsunan di gyud ni maingon nga masakyan ang iyang kagustuhan mga kaigsunan sa ato nga programa. Kay nga naman, kining atong programa nag-base man ni sa Biblia. Kutob sa inyo nga ipangutana dinhiyas kahanginan, ato man nga gihatagan og hustisya pinaagis pagtubag anang inyong mga pangutana pinaagi niining balaan nga kasulatan. Karon kung ato nga lantawon og susihon, dinhiyas balaan nga kasulatan daghan na nga beses mga kaigsunan gipamatud-an nga si Kristo Dios. Og daghang sab nga beses nga gipamatud-an og gisgutan sa balaan nga kasulatan nga dunay Trinity or gitawag nato nga kaigsunan og usa ka pagka-Dios apan dunay tulo ka persona. Kung imong lantawon og susihon ang balaan nga kasulatan dinhiya sa gisgutan sa balasahon sa unang Juan mga kaigsunan kapitulo 5 bersikulo 20 ingon ani ang ato nga makita kung ato ning basahon nga bersikulo. Ingon ani ang gisgutan mga kaigsunan. Sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 20. Ang gisgutan din niya kung ato nga basahon ingon ani mga kaigsunan. Og kita sayod nga anak sa Dios mianhi og mihatag kanatog sa labutan sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod og kita anaa kaniya nga mao ang matuod diha sa iyang anak nga si Jesucristo kini siya mao ang matuod nga Dios og kinabuhi nga dayon. So kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglan sa uban usab nimo Brother Onar ang gisgutan sa maong bersikulo dinhiya naghisgot mahitungod kang Ginoong Kristo og gi-justify ni kini ang Juan nga si Kristo mao ang matuod nga Dios. So kung imong lantawon Brother Onaro basta nang naminaw karon, nasayop ba ni nga statement nga gisgutan o gipamatud-an nga si Kristo Dios or matuod nga Dios? Wala kay nga naman ang tao nga nagsulti og nagsulat nini nga basahon mga minanduan sa balaang Espiritu Santo sa Dios. So kung imong lantawon Brother Onaro basta nang naminaw karon, ang pagtulunan nga dili Dios si Kristo, dili gyud muhaom kung Biblia na ang basihan. Kaya nga man, sa Biblia daghan nga beses gipamatud-an nga si Kristo Dios Brother Onar o basta nang naminaw karon. Ingon ani gyud ang mahitabo Brother Onar, basta sirado ta og hunahuna, di ta modawat, masumpaki gyud ta kun unsay gitudlo sa Biblia. Pero sige lang, ang amo nga paghandom og pagampo, moabot ang panahon nga imong dawaton ang kamaturan og imong pahumokon ang imong kasing-kasing Brother Onar o basta nang naminaw karon. So alas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon na akong hihatag ang Brother Libby Clavis. Okay, diyan salamat Brother Isao. So giyon sa to ang paghanay kanhi ba John sa pangutana. Sa reaksyon to ni Brother Unar kagabi nga kung ang anak o si Kristo mao ang nagbuhat sa tanang mga butang, unsa naman lang kuno ang amahan. Okay, diyan salamat no sa
pangutana nga gipasupot dinhi sa ato nga programa. Reaksyon to sa ato nga nagihisgutan. So wa na problema sa amahan, no? Wa na problema sa amahan kay ang amahan mga higala magbubuhat na kauban ni Kristo. Kay paningon bitaw nga let us make man. So apil ng amahan, apil ng anak, o apil ng Espiritu Santo. Nagkauban sila sa paglalang mga higala. Pero ang pagpaila sa amahan, iyang gipaila nga ngayong anak, mao'y magbubuhat. O niya, kay magbubuhat man ni anak, mulutaw nga sa Genesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit o yuta, mulutaw nga Dios dahil si Kristo. Kay ang amahan nagsulti man nga mahitungod sa iyang anak. O niya, giklaro o gitinaw gyud mga higala sa Hebrehanon Kapitulo 1, versikulo 8, gitinaw gyud sa amahan ang pagsulti kung kinsa ang iyang anak. Ang maingon man nga ang trono maoy Dios, o dili man na ba mahimo ng Dios ang trono. Ang trono lingkurana na. O niya, ang naglingkod diha mo ang Dios. O niya, sa atong mabasa dinhi sa Biblia nga King James Version, apan mahitungod sa anak, siya nagaingon, ang imong trono, o Dios, wa maingon ang imong trono, Dios, ang imong trono, o Dios. Sa ato pa, ang naglingkod sa trono, mao ang gisulti sa amahan, Dios. Mo hinungdan na konsultahon mo higala ang mga version sa Biblia niya. Ako basaw na atong tanawon dinhi. Sa atong mabasa sa nakasulat dinhi sa ang pulong sa Dios nga Biblia. Apan ngadto sa anak ang utso ni, nag-ingon siya, ang imong ginharian o Dios. So naghisgot sa anak, ngayang ginharian o Dios gipasabot si Kristo. Wala gayoy katapusan og matarong ang imong pagdumala niini. O niya, kung ari ka sa Biblia nga Contemporary English Version, mao niya itong mabasa. But God says about His Son. Gitinaw ha sa kuan. Mao ni gisulti sa Dios nga amahan. Nagsulti siya may tungod sa iyang anak. You are God. O giklaro din niyo, you are God. Nagpasabot nga ang amahan nagsulti may tungod siyang anak ng iyang anak Diyos mga higala. Muna nga, di na ito na malalis kay si San Pablo ang nagsulat ana. O niya, nagtuo San Pablo nga ang anak Diyos, kami po nagtuo nga Diyos ang anak. Kung sa may sayop niya nga, ang Biblia sa Juan 17:17, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, balaan na sila, ang pulong sa Dios, kamatuoran. So nagtuo man ta nga kining Hebrehanon, pulong is Ginoo, ug ang gisulti sa Dios nga amahan, ang iyang anak Dios, sumutuo ta ni ana. Di na tutuhuan ang wa diya sa Biblia. Wa man tayo mabasa sa Biblia nga, wa man tayo mabasa diya sa Hebrehanon 1:8 nga version nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Wa man tayo basa ana nga nag-ingon ang Dios sa iyang anak nga dili ka Dios. Klaro ang ato nabasa, nagsulti nga amahan, you are God. O niya, usa pa'y gisulti sa amahan siyang anak. Kay ni Christian siya may tungod sa pagka-creator ni Kristo. Ang gisulti ni higala ato siya po ning tagaan o pagtagad. Gipahayag dinhi sa ang pulong sa Dios nga Biblia sa Odjis og midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak. Unsa may gidugang samahan pagsulti may tungod siyang anak. Ikaw Ginoo, gitawag sa iyang amahan ang iyang anak ko Ginoo. Ikaw Ginoo, mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Gipadayag sa Biblia higala nga nagsulti ang iyang amahan ngadto siyang anak nga matod pa samahan, ikaw Ginoo,
mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Unsa may question ana? Wa man tay kapangutana ana. Kay gipadayag man na samahan ang iyang pamulong ngadto sa iyang anak. Unyag maingon tang dili Dios si Kristo. Nasupako na sayop daini ang atong gibasa nga nagsulti man nga Dios si Kristo. Ani arita kang San Pedro. Si San Pedro po nagpadayag siya sa 2 Pedro 1:1 sa The Living Bible ni. Matod pa ni San Pedro, ingon din nga Simon Peter, a servant and missionary of Jesus Christ, to all of you who have our kind of faith, the fruit the faith I speak of is the kind that Jesus Christ, our God and Savior, gives to us. How precious it is, and how just and good He is to give the same faith for each of us. So nagsulti higala ato nabasa matod pa San Pedro, Jesus Christ our God and Savior. So muilat nga si Kristo Dios og manuluwas, wata masayop kay mao sa nay pagtuo ni San Pedro mga higala. So klaro kayo atong nabasa nga ang Biblia kun ato lang tugutan nga ang Biblia maoy mo interpret sa gipasabot o niya doon natay kasing-kasing nga mutuo sa atong mabasa o di kita masag higala. Pero ato ng lubag-lubagon nasayop na ta mga higala kay ato nang gilubag ang gisultis Biblia. Ang atong buhaton kung unsay gisultis po sa Ginoo munay atong saguton nga naman kay sa 2 Timoteo 3:6 ang tibuok kasulatan gisulat kini uban sa labna gikan sa Dios ug mapuslanon sa pagtudo sa kamatuoran. Kamatuoran ang gitudo dinhi. May kapuslanon sa pagbadlong. So nagtuo ta nga si Kristo di Dios gibadlong ta sa atong gibasa kay naghisgot si Kristo Dios sigala. May kapuslanon sa pagsaway ug sa pagtudlo kun unsaon sa pagkinabuhing matarong. Mao na ang atong makuha sa pagtuon sa Biblia. So hinaot pa nga atong nasabtan karong gabi na ang mga pulong sa Ginoo mahitungod kang Ginoong sa Kristo. Ang ibalik ang panahon ni Brother Esau. Okay, daghang salamat Brother Levi. Well, mga igala lang taigo nga panahon sa lipahing pitapuson tong programa ni atong closing song may man tong closing prayer. Igala magampo kita. Dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Daghang salamat nga ang imong pulong miabot sa igdulungog sa mga nagapaminaw. Tuguti nga sila imong hatagan og kay gayunan nga mahangpan nila ang mga pulong sa kamatuoran.